Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Pagdating na rin ako, bakit mo simulan? Kasi kaya mo tulungan mo. Wala, may tanong. Mama. Wala na. Mama ninyo. Oy, ginawa mo yung mga face mask? Ha? Facial, ginawa mo yung facial. Ama yung mama. Karon, delikado rin panahon, kinahanglan ay magkuwanta face mask o facial. Kaya nga no, ang COVID. O, hamay yung mga ginikanan. Ha? Hayong ginikanan? Ay! Nanagan na yung mga bata ni anak na magani. Ay! Ikaw ba? Saan mo naman gibuhati mo? Imo mo gi... Masa? Unsa naman gibuhat ko naman gihadlok ang bata? Manunanagan man to. Di mo mugital karon mo kita ninyo. Sis karon pa kita bay nga kapantay mo si mo gibuhat eh mga bata. Imo man nagi hadlok. Wa ka na ko hadlok sa kong naong pero pag anak nako abi nanagan man. Di badlong na to nako ngano way face mask. Ay, ikaw kanang gibuhat bakit agi kang kapsus? Patay jud ka. Sayop ba na akong mamadlong ko sa mga bata nga way face mask? Aw di man sa iyo pero imong style maglikay lang kay basig. Bakit ang kang kap? Sabaan ka mo. Imo hadlok ang mga bata, bali na magdagma mo sa mga bata imong Tanod buhat. ko, tanod Ha? ko, tanod. Oh, tanong Tanod ka sasa. May yaw-yawan. Apa sa ka? Oh, barangay Santo Niño. Oh. Tanod di ka siya no? Oh. Uy, mura mo. Tanod oh. Mura mo kagripiri sa akir god. Pero sakir, namadlong ko sa mga bata, kay mo na protocol na to sa gobyerno, Oh. nga kinahanglan mo sul og face mask og face shield. Oh, sakto na. Oh. Face mask. Oh. Face mask. Ikaw. Nya, Wala pa muna ko. akong giingon ninyo nga ay kun yung Wala. ilabde kay kini akong trabaho na nako gisuldiwan ko mamadlong sa mga bata. Kaya ako daghang kay nang way. Sakto man imo. Oh. Pero ay lang sa palabi iba siya magkinaon sa dinagani ang mga bata. Oh, imo na- Agi kang kapatay juga pa. Sa ba din ako nanaga ni ana raman ko. Ha? Oh. Ah, nahadlok ka try mo. Look. Oh, nak. Kalma lang. Ay, ko na kayo. Isa. Pinagina na ako, Badlong ka. papa. Ha? Wala na mo giaway. Wala. Dili pa. Ay, sa. Okay ra mi. Okay ra. Badlong ako nimo anak nimo, dako nimo. Dili man ni. Oh, liwat man sinahan. Ha? Oh. Ay, kamo ba? Nak, kalma lang. Ako lang. Yun sa mga nila. Wala. Wa mo na may bahala. Iso kayo bahala mo mahoy. Badlong rin ako mga bata ba, pero kasi sila mo guna kita nga pag anak mo guna ko abin lag bunalan ako ingkawat ra mo ko diri. Pero mga bata nga akong gibadlong, nga wala gi official ginabaw ko sa trabaho nako, frontliner ko. Oh, mo pa. Nya ikaw di mo kagikan kita pa ka sa duty. Kang ko. Na sulod na mo face mask kay aron ang mga tao mananaw ba ang face mask ni mag face shield. Pero kalma lang na kay ngano kana mong mga tawhanan na suya mo guna nako. Mo nang kadalihok nako diri ina kong bantayan. Oh. Unya awa. Oh. Yun sa mga kanila. Wala Tanawan. noon pero nakiglalis lang. Oh, gidawg-dawg mo sa kanila. Ah, wala, di mo ako madagdaog ha. Kisa man na sila. Ah, di. Oh. Kuha lang, kalma lang. Anas. Ikaw nuliwat yung kasi mong inahan. Eh, oh. Siyempre, ikaw. Gwapo kayong papa. Oh, dapat protektahan, Jud. Gigapuhan lagi ka nako. Oh, Mao ba? siyempre, pakapagod ti ka. Oo, mo lagi. Pero ang mga bata, baglagot ko mga bata ko duwa-duwa. Ma. One piece, mas og official Oh, mora sa gibadlong ni mo Ang pa. atong gobyerno karon kinahanglan man gud nga ang mga bata badlongon ko ang kagaw man gud. Mo, Wa gani ka pa. madlog nako na. Wala man pa. Abi na kog kagaw mi tan-aw nimo nako. Basta isura ba yan? Katong mga tawhanan masuya ba ito, masumbong na itong kapitan. Mao gani pa. Oh.
Kahilas ko na niya, God. Sa, gusto siya magbida. Si Tuo siya. Kap, basi kung ano plano na mo atbang ni mo po, nag-eleksyon. Makik at bang si Dagway na niya. Pareha to si Kwan, be. Ha? Si Ha? Cardo Dalisay. Sige, sige. Kinsa ba na? Sige, ayo, kalma lang lagi para makasagot Chill lang, chill. ka. Sige, sa tipangan. Cardo Dalisay? Dili! Kinsa ba? Iman niya, man, basta ayaw ka man. Kalma ka dyan. Di kita mundang, basta di ka katimaan. Basta di ma-perfect. Kinsa? Si Nananale Shano. Siya no? Oh. Ana! Ano nabot ka dito sa isa? So, ito ka ba? Eh, sa kalagot akong bro. Ala. Kuan ko, makuan ko ba? Unsa, sino ba? Maluding ako utok. Lading? Oh, Bito, kalma na lagi. Kapi, ikaw, sige kag palabig kuan. Kasukmo diha. Muna ni wa kay tubo-tubo kay sige kag kasukmo. adaanan niya ako ah. Bito ka. Medyo na to ka pa pero sa man amot to si Juan? Ato si Sabahan. si Sando. Ha? Si ano ganito to isay? Sa mo nang pangalan niya? Sano. Sano. Amo ra gituyo ka para gilinyo lang sa kanang mo imong kalagot ba sa taon ko. Ya to na mo sige sa. Ato ang Sando. At ano ba? Oh, ato. Kalma lang dia. Sige. Ari sa may ka ba? Sige. Ari na mi kap. Kapra? Kap? Isulti kapra. Si Kompleto ha. ay. Dili kay magawag kala. Unsa pa ang isulti ni kap? Cup Idol. Oh, kap idol. Oh. Na mo may sumpay na kalimot ka? Unsa ba? Kap idol rap. Oo. Sa may Kalimot atong ko. kapitan ba balintano na kayo? Ay, Kaya kay gulo. Pagburo mo talaga kaon ka. So, busog lang taka karon no? Why, ganyan to. ya sige ka ba? Atrami. Oh, sige, paliw ko. Ato na mo sige sa ito. Si Sando. Sana sige. Oh, Ari si na kap. Sando. Agto na ma. Sige kap. Hinay na kap. Ano masad ka? Nagkatibulaag naman sa mga dagway ni mo? Grabe, masag ka. Grabe sa kamong istorya na. Katibula, agir akong dagway. Wa lagi ka mo ingon nga. Ngano ka, gisapot ka. Kisa yung kalagutan. Tibuang Ngano lagi ka? Kinsa may nakasapot nimo? Ha? Ngano nang gawas man to? Ngano nang dungan-dungan man to mga aliporis mo pagpanggawas, ha? Ay, di. Ay, di magusisano, God. Murag, dili naman mo tuo ko sa akong istorya. Nga, murag, lakaw lang sa iya. Way kuhan sa mga uban na, koordinate sa mga tanod uban. O niya, nakalungag na ka. Nakaluto na ka. Anong talikod-talikod ba ka? Ha? Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Ang talikod-talikod ka? Mong gawas na to rin mo mga nana. Darling! Eh, darling. Darling! Oo! Unaran niya na! Unaran sa ha? Anawa. Lingkodan sa niya ha? Anawa. Ulang ikutong na nakita! Oo! Agoy, kumahal ako anak ko sa oy! Hoy, tanawa mo na diha. Mao na diha. Ulang eh! Babot na ako na bakit! Pagilom! Mao na diha. Ako pa'y magpalungagon, di ka wadyo ka maglungag bisag sudan way luto dire. Haon niya ako di lalim akong trabaho dong. Kapoy kay sigbarog do si Normal University sigig badlong sa mga bata. Dili lalim 16 oras ko gabarong. Nakasabot ka? Nya ako pa'y palungagon nimo? Huwag ko mag-ingon, darling nga ikay panungagon. Diya sa mo ha? Ha? Ako sa tong asikasuhon ako kay mura mapagod na kitong... Say mapagod. Mapagod pagtaro ha. Pagtaro say mapagod. Ang kanon! Nya nay sudan, nay kanon. Oh, toy ginamos, Ay, toy ina, amahong, ikaw, toy buwan! Ano ako? Hoy, asan ka, oy? Ganto na kanon! Nawara. Mommy, what's happened to Daddy? Hadlok ba dun nimo? Ay, ana man gyud na. Limuot ka sa tanan sus. Lingkod sa mami ba? Ha? Di gisapot ko kay alimuot kayo.
Sige lang sa mami kay massage ka na Oh, di mo mami, para para mo kay. makarelax Di anak ka mo, relax ka. Ato ta dito sa kusina kay basig gutom na mo no. Oo, kay pahay ka to yung giluto. Oh, bantay lagi. Kani ato lang kulang taon yung kadiri diri. Papahan yung mga anak ko eh. Pabuhat na. Unsa sila pa oy? Di mo guna nga ako ba? Katos lang. Di mo kasabot. Mo gani. Ay, kay mga tao ba? Dito ko maka... Ambot lang. Ni, Sa sunod, likay na lang gid mo ang mga tawhana. Kay bisag unsaon, mula pan baya gid si kap nila. di man good sweetheart. Igura mo ko ni duol nila. Ha? Nipadlong na ko nila nga nakaparat mag kay mga bata nanagan. Mo to. Maulag Di ba na? Mo gyud. Maulag eh. Bisag wa kay gibuhat nga daotan, butang-butangan ka man gyud. Mo na nga sa sunod nimo nga makakita kanila, ayo na lang na sila tagda. Awa mo gito magsilbi na mo mi. Porma ra mi kaayo ato nila oy. Kamo ha. Ayaw mo kumpiyansa kay ngano. Wala na baya ta makasiguro sa mga utok sa mga tao karon. Di na ta makasiguro ay mo kumpiyansa. Nakasabot mo? Na depende ra jud na mi. Mo na sweetheart. Mo na nga, kutob sa mahimo, likay lang gyud mo sa kubot. Kutob sa mahimo, kalma lang gyud. Na depende ra jud mi. Paningkamutan na jud. Ayo! Sino? Sarap? Ayo! Sino? Patawag kang Kap Idol! Dali! Kap Idol! Rap! Rap! Sino? Dali ka! Rap! Sino? Oh. Sino? Patawag ka ni Kap Idol! Naana na sila. Ne, patawag ko ko. Saon lang. Sige, ato na ito ba? Oh. Sige, sige. Anda man ka. Ay, wala problema eh. Ito talaga mo ko sa katungod. Nga okay ra makakapa. Sige. Basta paminaw mo si Freddy. Labi na ka. Ay, lagi. Kutob sa mahimo, likay lang kita sa kubot. Ha? Kalma lang gyud, ha? Oh, kadiyot! Wa pa jud. Oh, kadali lang. Ako mong good nga. Di mo gusto mo respeto na. Tanawa ko. Gusto ko magparespeto. Kinago ko sa kanang gitawag na tuog ka ng tawag na ka ng lo. Say luoy Kana bang tanod ba ako? Oh. Public service. Mao gani mi nga. Gusto mo ni manawagan ka sa radyo ano? Tanawa ra. Oh. Sige kami. Atubangan na lang, ready na magkaka. Sige. Saman. Kalma lang ha. Mo snack sa kubi. Kalma lang ha. Oh, dara pa. Makuha ani mong kagwapo ba? Kalma Oh, lang. mo gito. Sweetheart, bahag ka Mapuhas sa kubi. mo, Magkikulbuhan mo. mapuhas. Hagi sa sweetheart, be. Gino. Sige ha. Oh, kadiyot lang! Kadiyot lang! Ano ba? Sige po. Ano sa? Ako, subang. Di ko siya na! Ilak ko ng mga tawa na. Oo, lang gina sila eh. May na kay kong tao. Sweetheart! Yan mo. O sa bayo to, isang bana! Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ha? Dili gid ninyo lungan ang akong bana kay abi magpadaog-daog lang. Pwes ako atubang ninyo. Ma. Sweetheart! Ma, ayos sa maigo ka lang. Uy. Asa ka makasaka. Pwes ama. Dili na ako nung akong bana. Dili. Oh. Isugo ron ni. Kapitan oy. Isugo sa di mo na mura magkasapulapo. Ay plan mo kadayi. Chill lang. Ayo, ano lang. Gusto ba niyo tuyo? Sugo raming ka, magipatawag ka. O pagtondo ka Ayaw dito. padaog-daog na nila si Fred. Duklawan. Sa tukol ha? Suga sa mo anak padukol mo sa iigor ang Takto na. Mato ko. Oh. Sweetheart, kalma lang. Nung sa mga... Uy, sino? Ano may masawa? Suga na niya. Dili mo na. Ano ka ninyo man daog-daog na akong bana? Bagay, ayos sa sikuan di ha. Iguro may gisugo. Nakuan mo ko na positive COVID ba? Ha? Oh. Oh, naayon na ako. Naayon na. Ay, pasabtis ani? Oh, mana. Girapi dila. Grabe. Sige na. Uy, pasasa na. Gisugo ming kap. Pagtondo Patawag dito. ka. Oh. Oh, sige na, lakad mo. Sige na. Suga sa masawa siya eh. Balik ka surbi. Ha? Pawali na ba? Ha? Muli na lagi meron. Uli ba? Ay, sa. Ay sa ano? Ha? Ata mo? Ato na bitaw. Ano na? Sige. Sa.
Dawat yun, nag-video ka? Uy, basi uy, na may Jackie, ebidensya. ayaw ikaw na i-upload ha, kasi matulputan na ha. Kani nga mo, sabot-sabot Basi lang eh. maparya tang Dili na. tinagaw Ay ni na, Sin. ma'am. Punta naman. Ayaw na i-post mo, ha? Oh, ay na yung social media. Ano ikaw, ma'am? Uy, Na, kumusta naman? ay, ayaw gina-ipon ha. Ay, Diyan na ka, ma'am, ha? Oh, ayaw na i-post mama. Ito, busy ka kasi bukan yan. Ayaw i-post na, ma'am Jackie, ha? Eh, na. Napatay tas yung banana. Sige. Matulputan na. Kap! Kap! Kap. Ay, di Kap! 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 Idol rap! Oh, kanda! Naraman na na! Apuyay! Oh, kami na. ano mo? Ang asawa ni siya, ano, gigukon, migsundang. O pinuti. Pinuti, gigukod mi. Bagay, wami mabda. Uy, agbayam dag. Isugar yan asawa ni siya, no, eh. Grabe kay ka-wild eh. Yung sama po din yung pag-ingon, pagkapas niyo nga ito nga, bariyon ako si Siano. Na igor mi na mo nito, nangayor mi. Ibong taon, gawas mo ito yung Paris niya. Ani man ikapahan nga yun dito. Pagkataon, di kayo nagawa sing asawa nagdana pinuti. Iso kayo. May ginagadagan ni guwapa katigbasan tamyan to. Bugahan tami ato. Sus! Og nakuyok pa ko! Ako'y mabugata. Di po ito may tabong nga. Ati sa Mabugaan katigbasan, ko. di sa katigbasan ato siguro kapay. Kapitan, mangko. Chap-chap po naman siguro ka ato kapay. Iso Ay. man kayo. Imong hamunada. Yama. Inuangan siguro kapoy. Munada sa magtuon ng kapitan. Sir, kay Ima yan Idol. munada. O lagi. Limpura. Alim po. Oh. Pantiman ninyo ha? Oh. Hapit na naman Disimbre. Away ka. Ati man na mo. Stop. Basta ikaw ka. Na, Di siguro akong permahan ninyo pirol. ha? Ano man, wa Nga naman. wa i-release. Di ta release na. Di ko ninyo, ayuyuhon og pag Oh. kompletohon ninyo ngakngan. Oh. Kap Idol Rap. Oh, kana! Lara man din no! Kap Idol. Rap. Yawoy. Ano mo yung ginahan ninyo? Kanang Kap Idol Be. Rap. Kana. Be. Uy, paminawas ako, Kap. Paminaw sa niya gud si isulti. Si Kapitan ba? Thumbs up. Nagkakuan ba? Nagkagwapo, no? Nagagwapo yung marhis ko ang gay. Blooming si Kap. Blooming ba, no? Uy, karon pa din mo. Kap, blooming ka, Kap. Unsa gamit mo karon? Uli niya mong gamit. Ha? Kita na ka. Dili. Oh. Dili bitaw. Nyo, sa may buhaton, Kap. Ang si Siano ba? Oo. Anong dili na magyun mo? Mare diri kung na ako. Sa may problema niya. Anak, Kap, di may katubag, anak. Ikaw, gisugo amin mo, di ba? Ba't siya, no? Oo. Sus, balik, hindi na nagipirti isugo na asawa, eh. Sus, buti na siya, no? Di nga kuan, kay grabe, di ka tiger ang asawa. Lagi patasan eh. Tiger. Ha? Ako? Oh. Ikso ko pagkakapitan. Oh, hinuon siya to, tiger. Hinuon sa kapat to sa tiger, eh, ikaw, bulldog. Ano? Na equals. Kuwara ko. Saan mo ka? Kalang kuwara ko kana pitbull. Pitbull, ha? Oh, mas easy na pitbull. Kana mga pitbull, mga warrior na. Warrior eh. So, warrior, di Kap? Oh, isog ni. Pagod na ba? Bisa. Oh. Pagod. Ha? Ha? Oh. Oh, siga mata. Yaw. Ya, gawas tango. Kana ka. Ano, niya Ya, pagod. pagod. Ha? Ha? Ini ang mga pinuluan. Wala ka. Ato ako tabi. Wala si Siano ka to. Oh, sige. Ay gusto ko makikistorya ni Siano. Oh. Oh, wala mo ba? Ya. Cup Idol Rap. Kap, idol rap, mati namin ha. Oh, sige. Amo apason si Siano. Shango. Siano. Pero nga sa lito Shango ko no. Di. Siano. Sa ati namin ha. Oh, sige. sige. Ayun mo. Ano sa mo dito ah? Pero time sa kani Diyan. Kap, tinaod lang grabe kini kabilidad. Oh, uy. Kap sa tinaod ha. Di pa mo lakaw Kap ha. Oh. Tinaod bilang sulti. Kabi kabilidad di ba Kap no? Oh. Sa laing talent mo Kap. Sa lain pa sa pag-acting, bawa mo ka acting. Acting? Sa laing talent mo Kap. Kanta ako. Sayaw. Sayaw? Oh, wa ka ba si Cup Pero- Idol Rap? Dancer na sa una. Ay, utan sir sa una. Oo. Sayaw ra kong makainom ko, pero dili ko kainom, dili ko masayaw. Ah, di Di ba noon tayo mag-inom? Inom yapon og na. Ay, wala ginaw. Uton, si Kap, yung membro nila mga grupo. O si grupo niya sa una. Ana, Kap, ana. Ana daw. Ano sa daklong tamundo haron. Iring man na magalaala wanga mo. Kana nas tindahan. Kanya. Inyo kung panon. Sige, Kap, ato na eh. O sige tuloy mo. Daghan ninyong pastorya. Daghan sayo. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao
kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.